Hi guys, padulong mi karon magkalot og kamuti, manuroy mi sa bukid with mga bata. Mangalot ra ba nag-apel? May mama ito tet. Mabalay. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Eh muna siya si Tonton, si Stephen, si Ramil. Tago mo karang. Hi tet. Dati na guys! Patangas mi bukid. Mata may kamuti! Tinggit yam. Deh. Mata may kamuti! Balik na ko! Diri na ko lagi. Diri na ko lagi. Mata nyo guys! Am ka tet. Diri ko lagi lipat eh. Ah, yung anak yung dalon dito sa kasubuan. Mao ni siya ang among simbahan guys, pasubida. Hi guys! Hi guys! Welcome na guys! Lisod na kay among dalan diri o kasi gigagian sa tubig. Bye! Kusog ang ulan, nalalom. So diri na po nangagi. Malhin na sa agi diri. Bahan ako. Maraming cross. Itoy, muuban sa siya sa. Muuban po sa bukid ang itoy. Tigil! Uy! Tara ang duog niya tigil eh. Mo na siya guys, mga tubig bukid guys, muuban po ang itoy. Na. Na guys, mauban lang ito guys. Daghan dito. Shout out guys. Lapo kayo ang mga diri magagi ang kabaw oh. Na diri magagi lapo kayo muna gihakot sa kabaw mga tubo. Na Karon pa ka? Karon pa ka? nisuday diri hahawlan sa tubo tit oy. Kay lapok man day kaayo. Na oh malubong giday ang kuan diri tit. Ang balsa. Lawan ko wala ni. Lawan. Unod. Kani agi ma'am, lapok ma'am. Dire ko stilit. Gani lapok oy. Butas nga po na sila. Ang kuan ani ba malubong day ang balsa sa kabaw ani ba. Lumoy. Oh, dire ko gahi. Hello guys. Hello guys. Mas luya sa kabaw day dari mo agi oy. Stilit kayo. Lubong kaayong lapok. Balsa na. Balsa ilagay. Lubok. Mo diri mi magkuan sa una guys. Mag ligo-ligo. Ngano man natin kipainom niya iyang itoy oh. Kabalo sila to ginayon na kung sa nila. Lugar sa Dadagol. Ano ka wapa ka na anak. Diri sila maglabay. Ang uban. Kisa na balanghoy di atit. Ya ti dagana di balanghoy ni tit. Bukod gyapon siya mama oh. Tutoy. Guys, maghaging ko badung og babaw. Hawail! Guys, laging! Hawail! Hawa mo, Paul! Wala, Paul. Oh, galapos ka. Laging tayo! Hoy kaya guys, kapoy kayo. Nga ka eh. Naghagdaw ra ko ni guys, sige herbisa na ni sa kong gagaw guys.
Ini kami kuan kay na ulahit ko pag abot. Nantay makakita pa ko punuan tit. Tit. Nantay siya guys, oh, daot po. Kidnon. Pwede tayo makapangayog kamuti. Dalahi lagi diri sa bukid eh. Pwede tayo makapangayog kamuti sa itong silingan. Pwede tayo mapalit. Kali kay kuha naman siya. Gipakuha ako guys. Kay hagdawuno na siya. Nangadaot mangod siya guys. Sayang. Nangadaot. Guys, mo ni siya mong hinagdawan guys, oh. Laki man. Dura pa isa. Nami sa kamutihan sa akong igagaw nga si Daniel. Nabalay na siya sa kanding guys. Tuapay katuban sa ibabaw, oh. Diri magagi ang kabaw. Kato nga tubo. Kato ito nga katuban sa ibabaw. Balsahon to siya. Kwaon to sa kabaw. Diri magagi-agi, oh. Luoy jud kay kabaw basta tag-ulan kay magkalubong-lubong siya niya danglog kaayo. Na imagine padung dito sa ubos. Ana, dia ilugsong na siya sa kabaw dalon to sa patag. So, gamay pa kay among nakuha guys kay kuan ra man guni siya hagdaw ra man guni. Okay guys, salamat for sa pagtanaw guys. Kung kinsa tong wala naka-subscribe, paki-subscribe and paki-like. Thank you very much. Bye-bye. Guys, nara mo ang kinalot nga kamuti. Mangaon nami kamuti. Mangaon tanin nyo guys. Nara. Ang panit rin siya may nadaot guys. Ang uban wala siya nadaot. Ang Guys, nara si Intet. Sige, hi Tet. Huyop-huyop pa nagsadya Tet na si Ramel. Si Jim. Diri sa among probinsya guys. Muna siya diri guys, mga bata magtapok-tapok. Isud ang panit sa kuan ha, baldi na pa baldi diha oh. Si Aleng, kaon pud si Aleng, ug kamuti. Hi Aleng. Ikaw Leng, hi Leng. Ikaw. Sige Leng anak kamot Leng. Hi. Kaon si Aleng ug kamuti, si Jim. Nara si Jim. Paniti ang kamuti Jim. Napagkuha-kuan. Tayo si Rhea. Nara si Rhea. Di man daot ang lawas na ang sulod. Dito lagi oh. Muna siya guys. Ito guys. Bye dito guys. Yana sa kotet. Bukaon pugpug kamuti. Then, nara guys, tamis kayo siya. Tamis kayo. Wala na kalamang kung nata sa bukid guys, kaya na kuan. Kailangan. Makakita ka makaula to. Suroy-suroy sa umahan. Guys. Salamat sa pagtanaw guys. Paki-like and share. Ug daghan sa salamat sa mga subscribers. Ito Ug guys. kinsa tong wala pa ka-subscribe, paki-subscribe and like. Thank you.